Patay gilayon ang duha ka lalaking gituuhang mga drug pushers sa gipahigayong anti-illegal drug operation sa mga personahe sa Basilan Police Provincial Drug Enforcement Team didto sa Akbar Municipality dinhi sa probinsya sa Basilan kagahapon bandang alas 12 sa udto. Gilunsad ang anti-illegal drug operation sa Barangay Semot, Akbar Municipality. Giila sa Police Provincial Office ang mga namatay nga sila si Mascud Cuevas Sarail, 45 anyos, taga Bue Lebong sa Tipo-Tipo Municipality, ug ang usa giila nga si Dasman nga gituuhang taga Barangay Bubuan, Tabuan Lasa, nga parehong sakop niining probinsya sa Basilan. Gibutyag ni Basilan Police Provincial Director Colonel Pedro Martinez Jr. nga ang mga sospek nakipagpinusilay sa operating team hinungdan nga mibalos og pusil ang mga operatiba aron dipinsahan ang ilang kaugalingon nga may resulta sa kamatayon sa mga suspetsyado. Nasakmit sa mga operatiba ang 20 ka gramo nga gituuhang shabu nga nagkantidad og 140,000 pesos, mga drug paraphernalia o usa ka kalibre 45 nga pistola gikan sa pamboat nga gigamit sa mga suspect. Ang mga patayng lawas gidala sa Police Provincial Headquarters. Matod ni Colonel Martinez, ang mga napatay nga mga suspect naa sa watchlist sa ilang pagpamaligya og ilegal nga drogas sa bayan sa Akbar. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.